Since nga kita ang naka-assign dire pre, kini dakop gyud ni. Why amig way? Babae o lalaki dakop? Dakpon gyud nato. Why makapugong? Itaod na imong face shield bag aron tuuhan punta. Face mask di ay. Face mask. Itaod na. Entong padre. Oh, pati sakyan ng dakop. Pati sakyan na dakop. Patay mo kargag balay dakpon. Na. Babae o malalaki? Direta, tuyoon na to ni diri nga kurbada para inigliko nila di sila kakuan. Tinuod na ay. Kinahanglan niya, why igagaway pre. Why igagaway wala Igagaway, tanan. why kadugo. Basta dakop ta. Salod ni ron tanan kay kurbada, di sila kabantay. Ayaw yun tanaw mga gwapa pre. Ayaw yun. Ayaw yun pa Ilan ilan. ko padala ng mga Ay, papa ilan. nga kanang mga babae, Oh. kanang kuan-kuanon Oh. ka sa ilang kuan. Wala. Ayaw pa ilan. Di na naka kuan sa kuan. Dakpon. Ano ni? Dakop po. Kakuan na nga, gadakop na dyan. Dakop din mo, boss. Signboard dakop. Birthday. Birthday. Nga, boss mo man mo. Anong birthday mga boss nga? Dapat nakabutang dira checkpoint. Usa sa ano, mao ni bagong pamalakan ro. Asa mo gikanday? Dira sa kuan. Di ra man sa ubos. Sa ubos ra migikan. So may kuan nga sa gani ang kinahanglan basta mag-drive. Ala, Helmet, nakasapatos. Dira man mi sa baryo, boss. Dira ra man sa ubos, boss. Bisan pa. Ya ang inyong motor o dako kay sa amin. Violation na. Hindi na mo tanong sa amin, boss nga. Dili Salamat. pa. Bisan naman lang untag na mo yung helmet, okay na gud na. Karon kay wa pa gyud mo yung helmet, mao mo ganay ko an safety gear gyud na siya. Kumbaga kung matumba mo, mapukpok na yung ulo. Di mo Bisag dira sa So, gikan ase- ka sa baryo. Oh, so asan yung PPE? Oh, mo na gitawa nga personal protective Sana equipment man, oy. nga gamiton sa Yagi na diri ganiya, wa may dakop diri ganiya. Dili man gud. Naga-sits mi gud dire taga alas 3 sa kuan. Nga kami agi pud dire kung wala mo kuan. Ano nga, boss, importante magud mo lakuan god. Hindi na good, boss. Isa pa, wala mo social islog na dito be. Islog. Oh, Social distancing niya. Wa pa gyud mo yung mask. Islog. Na mo gud mi mabay, mabay na mo ba? O yan anong ibon sa man na nimong mask? Nalimtang niya mo. Hangat po kay magmotor-motor Kaya wala. ron makita na imong pulang nga wait. Ay, sir. Kaya good, boss. Sabot-sabot. Social Sabot-sabot. distancing, Boss, kanang istoryanan sa gud nato gud ni god. Ano ba? Pura man kag sige na god. Ina po nimo ay dara man ka nag-istorya. Sige na ba? Sige na god, istoryanan sa gud nato ni. Sige na ba? Makaya pa mo ka nag-istorya god. Sige na god. Pura man mo ko ano yun. Kita-kita ra bita. Sige na ba? Sige na, boss. Sige na. Mga gwapo bitaw kayo mo, oh. Sige na ba? Saman. Kuan. Kuan. Naman, boss. Sige na ba? Sige na, boss. Sige na ba? Sige naman. Kami kita na rin nyo dra. Hey, wala ni ba? Uguro ning washing atong motor. Tanggalan na imong mask be. Ano dito, boss? Ano problema ni Ron? Igon sa man ni mong angkas. Pag umangkon ako na. Umangkon niyo, salamat ka na. Pag umangkon dahil ninyo mo. Ah, nga naman, boss. Lahi, may tunada na to, ano? Late be ang violation nakayabol ha. Ako? Sa pagkakaroon kay bago ra jud ko naka-move on. Wala helmet og. Kinahanglan Hindi. mag-helmet ka sunod ah. Lagi. Dapat imong kuan ba mag-careful ka sunod. Oh, ikaw ga sinilas to magsapatos ra ka. Oh, Tama, gano'n na tama. tama. Ikaw ga short ra pag imong pag umangkon oh. Okay ra ko na, boss kay. Dili. Siguro man among antuan, boss. Kuan yun na siya. Sige, boss, lagi sunod. Kuan lang na. Violation na siya. Tos, pasalamat ka kung ambin number ninyo ba kay kuan? Number. Kasi maunsa mo diya sa unahan ba? Oh, number na tagay number. Number nimo ba kay mo na lang. Yan, tama, Ay, kay- ano pangalan nimo? Grasa, boss. Gracia. Ako si Des. Gracia. Des Gracia. Si Kuan Gibhart. Ano pangalan mo? Asli. Ashley. Okay. Ako ano kanyang number ba? Sige, tagay number nimo. Ano? Sige na, sige, kana lang Wala. iwan. Tagsara ko si pwede mo yung number, boss. In case of emergency lang niya In mo. case of emergency. Nadis ba yan siya yung pangalan niya, no? In case of emergency. Sige, Pre, boss. apilan lang po diya pre. Ihatag lang sa kuwaon niya. Sige, sige. Di ako, be, una, be. Number. Ako una, be. Nara, oh.
Ano lagi save na nako ha. Yung number. Yun naman na. Tawagan tikaw niya ha. Tara. Mga babae pre oh. May maniita daan pre kung makalusot sila, musulod kita kapil. Sige daw. Maniita ta kadali. Hindi mag-istorya-istorya sila pre oh. Gani pre. Murag lisensya jud pangitaan pre bakit? Ang ngabag sa mga babae og ipang utingkay man pre. Lisensya jud ni ba? Ina sir, palusutan na may baka nagdali mi. Sige na. Sige naman sir. Ay, kalimot ang tawag sa kanya. Sige sige, basta tawagin mo. Pag kinit ka na. Ha? Oh. Tawagin na lang, mag-kinit ka sunod ha. Oh, lagi lagi. Sige sir. Salamat sir. Lagi ka. Ah, sige lagi sir, lagi sir. Yeah, daplin sir. Daplin sir. Salamat kayo sir ha. Kinit ka sunod ha. Oo. Tanawa. Daplin lagi dira sir. Nawa dili na yung concentrate. Salamat sir ha. Oh, salamat sir. Nakalusot mga babae pre. Gani pre. Murag okay ra guro no. Ay wa man to nag-helmet pod. Okay ra guro no. Tara daw, tisingan na Ito na to daw. Sir, unsa ni sir? Oh, checkpoint. Dako kayong checkpoint. Dakop na dire. Dom. Amang ay Be. Kuan na be. Restro sa motor. Ay nabiyaan nahulog og ang pitaka. Lisensya. Natas pitaka tanan ako boss. Nahulog jud boss. asa mang hikuan ano sa amin ano yung motor. Why sa amin? Sang bataan niya. Asa man ay mo gikan? Ikan ba magtibong ko boss? Nagdali mi ba? Anong nabot man mo diri sa bansalan? Itong babae ba mga gagaw na mo to. Sulod na mo kay nabiyaan nilang kwarta. Na may kwarta. Oh. Ah. Mga gagaw man itong babae boss. kwarta? Na kwarta. Gamay ra man ninon boss. Nay kwarta? Sige lang, dili man milisod ka istorya. Na mga may kwarta. Nagdali mo? Oh, nagdali mi boss. Sabi susi ba malakaw nami. Okay ra 1,000. Pila boss? 1,000 lang kay. Kalibo lang. Para mauli na pod ni. Parte man nakuha na boss. Ambot yung parte nako boss. Nadirin kalibo yung, lang. nadirin yung susi sa ako. Unsa man mo agi po o balik mo sa agi na lang. Tapi di man mi mamugos kun di mo matag og 1,000. Ambot yung parte nako. Sige lang. Lang gid ni boss. Okay. Lakaw mo, Daw, lakaw. daw. Lakaw na mo. Patanawa sa taba ay. Sige, antara na pre. Boss. Ako lang gunito. Basta paglakaw na mo kung wala may susi. Eh tang na susi. Ano raw? Pina pagdali mo kay. Pagdali mo. Bakit man kuanan taron ba mga. Lakaw na mo. Antay mo ha. Sunod, mag-helmet ako sunod. Okay, lakas na. Amping mo. Aming kwarta pre. Amin. Amin ang kwarta ba? Tunga na taani ba? Pasinsiluan sa ba? Amin na ba? Ako gulit ang pasinsiluan sa nako ba? Ako may. Pasinsiluan din ako no. Di ba ita kakagwa ko ni bungat ato. Ang dada. Pataka kamay mag nyarang mapug. Amin ang kwarta ba? Pasinsiluan sa nako ba? Mama. Sumbong ti ka nga pag kwarta ratong dakot na to. Pasinsiluan sa nako ba? Amin ang kwarta ba? Wala ka bang ito?